Thank you and welcome to CebuLive.com All Talk. Ako si Jumark. Kung ato isang istoryahan kaning Anker Powerline Plus Data and Charging Cable. Here we are again. Huh? Thank you sa mga nananaw, labi na itong mga nasaag. No? Itong na nigawas lang sa inyong pag-search. Thank you sa pagtanaw. Hinaw na mo, balik mo tanaw niya. Mo-subscribe, sub mo. So, mauna itong istoryahan kaning Anker Powerline Plus Charging Cable. Usan is mga essential nga mga accessories sa cellphone nga kung mawa, you will be powerless without. Anyway, padayon ta. Before ta mo istorya sa mga details ani, naalang ko iistorya ninyo bahin sa kaning cabling technology. So, sa Germany, while nagdig sila sa ilang mga ancient nga lugar, kanang dito na discover ang mga pottery, naka-discover sila og cable ba nga nagdagan sa ilawom sa yuta. So kuan bronze cabling, so ilang gi-conclude they come to a conclusion nga sila naka-discover sa transmission sa communication niya. But many months after, nisunod sad ang Japan kay nagdig sad sila sa mga ancient nga mga places na discover sa nila nga nais lang mga cabling system nga bronze nga nagdagan sa ilang old settlement. So mauna, no? So not to be outdone, ang Pilipinas nga gi-manage sa mga politiko ang pagdig unlike sa Germany ug Japan mga scientist. So diri sa Pilipinas ang nag-manage, ang nag-oversee sa pagdig ug mga ancient artifacts, mga politiko. So somewhere in Sagada kay dito man discover mga bones sa ancient dinosaur. So sila count laom na ila na count, what just nakitang cable. So nalaom na jud mga pila na ka-feet nang ilang na count, what just nakitang kable. So nag-meeting ang mga politiko nga nag-oversee ani, ni-decide sila nga mo kwanslag press con niya, ilang i-announce nga ang Pilipinas mo yung naka-discover sa wireless technology. Anyway, balik ta. Morning Anker Powerline Plus Data and Charging Cable nga Micro USB. So, sa previous na ito nga episode nga charger, ato mang gi-discuss nga how reliable their products nga nabuhat sa Anker. Tungod kay una, ang ilang founder from Google, niya ni Undang, nag-create ani nga company. So, do bisag ligon lang mga product, pero nagyan po nila mga support, no? Na sila online support, na chat support, yan nasa sila kanang call support, no? Makita nimo sa ilang numbers dito sa box. So, na akong istorya bahin aning mga call support agents, mga unsa yun ka strenuous, stressful na ilang trabaho. So, ato na ni bisaya na transcript mo ni sa usa ka tawag sa usa ka tao na itawag sila sa call support. Though dili ni siya related sa kaning nga produkto bahin sa computer. So, nitawag ang usa ka tao sa call support. So, pagtawag niya, iyang gireklamo na walay power. So, mulag power ang iyang computer. So, niingon ang call support engine nga pislitag balik ang power. So, nitubag na sad ang katong tao nga nitawag nga wala jud, walay power. So, niingon sad ang call support nga sige, adto sa luyo sa imong computer, tanawa kung nakakonek ba ang kable. So, niingon katong nitawag nga nagngayog support sa dili pwede. So, nangutan sa balik ang support agent, ano mang dili pwede? Ngit-ngit mang good. Sige ma'am, kay babae man, on lang ang suga. Tubag sad ang kuan ito na nga support. Na, labing dili pwede. Kay brand out room. Anyway, so mo, dagham yung tag mga joke sa itong intro. Padayon ta. So, base sa itong ma-review, sa tech, bisag unsa na itong ma-review, na yun tayo tulo ka criteria. Una, kung worth ba sa kwarta. Ikaduha, ang iyang impact sa environment, lesser ba niya impact sa environment? O ikatulo, ma-recommend ba niya mo si mga friends? So, mauna, ating discussion. Sunod!
Atong istoryahan ang features aning power line plus data and charging cable sa Anker. Una, ang iyang gitas-on. Gamit mo sa English system sa measurement, kuan siya? About 3 feet or 0.9 meters. Tungod siya sa US, kanyang gamit mo sa English system, muna mo nilang himong usa ka metro ang length. Nya, ang lain nga feature, ang ila yung gibutang diri ba, gi-emphasize. Ang kani iyang cover, kani iyang nag-coat niya, made from aramid fiber, bulletproof nga aramid fiber. Ang kanang aramid fiber, the same material ang gigamit sa Kevlar, anti-ballistic nga mga materials nga gigamit sa mga eroplano ug sa aerospace. So mao na ilang gi-emphasize nya di jud ko ni madutlag pistola pero lisod mismo ni pusilon kay ni pisman. Ang kanang double braided sad. So ligon. Ligon kayo nya ang iyang mga puwens laser welded. So dili manual, meaning ang mga puwens nga gitakdo sirado jud maayo tungod kay precise man na ang laser welding. So muna nya ilasang gi-emphasize silang features diri nakasuwat sa box nga baga og wire ang sa ilawom nga nagdagan. Kung baga og wire, maka-reduce man sa resistance, so mas faster ang iyang charging. Kay kung kanagong mga chip niya gagmay kang gibutang wire, maka-reduce yung charging by 40% based sa ilang test. So muna iyang feature no? baga nga wire nga nagdagan para ma-maximize ang current flow niya, so dali maka-charge compared sa mga barato nga nipis niya, hinay ang pag-flow kay taas mag-resistance kung gagmay ang wire. Yeah, another sa niyang kuan nga feature kasi yung pouch. Ang purpose magun aning pouch nga kung gitas andra ka, pwede nimo ma-fold niya, ibutang nimo para dili taas. Pero sa among paggamit, sa among usage, okay naman. Okay ra ang kaning gitason kay layo unsad among plug. So, kana ang features niya, ang katotong gi-emphasize katong bulletproof pero ilan jud niyo testing sa balay. Sige, padayon ta. Atong i-discuss next ang iyang gitawag og real world usage. So, ari ta sa real world usage. One more time. Sa real world usage ta. Ang ato ano, ang gitest na to, normal raman ka, ato yung gigamit, dili simulated. Kay, naamoy nag-simulate ko daan eh, na gibutangan dyan yung dumbbell, kung unsa kaligun dyan ba, ang kaning kable. So, ni makita ninyo mo sa internet rasad kung giun sa pag-test, pero ato imposible yung sige na magdakag dumbbell sa yung paglakaw. So, ang ato, real world use is good. Pagdana, gidana mo sa travel, normal nga charging sa phone, o guban pang mga gadgets nga naa namo, ako ning gamit sa akong cellphone nga Sony. Kay ang previous niya nga kable, dali kay naguba, mo init. Nya ang kana ra bang gusto kong baratuhon nga kable, makadaot sad sa imong cellphone kay una kasagaran flimsy kay na ilang mga kaning itusok, no, kaning plug system nya kung flimsy na, dililigon, mga short na nga ito. Mas short na ang mga terminal support nga mo cost og nagparepirmi atog sa mong usa ka ASUS nga phone ni cost og mga 500 sa pag-ilis lang support. So, maayo jud nga mugamit kag branded para faster nga charging og dili madaot ang imong cellphone. Pagpalit na mo ani December 2018, 695, mahal-mahal ko ni siya pero ni server sa among sa akong purpose nangita mo kog kable nga mulas kay sa previous daghan kay mig ipamalit nga mga daot nagtipon-og na ang mga kable niya malabay ra ba, so dili mayog epekto sa environment. Now atong i-discuss ang atong tulo ka criteria. Una, worth it ba ni siya sa kwarta? Ato dili siguro sa kaayo, no, kay mahal ni 695. Ang worth mentioning lang ani, no, kay
technology man siya, kung mapalit ka ni mula siya nagdugay, pero ang technology man good mag-change. So after mula siya 10 years niya, after 2 years mag-change sa slug port. So madili siya worth it, di ba? Gawas kung i-keep ang phone for more than 10 years. So muna no, questionably pa kung worth it ba niya sa kwarta. Muna nga paliton lang yun nimo. Advice pa lang katong dili kayo mahalon mga katong mga tag 200 300 kay naamay nga tag 150. So kani ligon jud siya mula sa dugay, pero ang technology mag-change man gud. So una ato na muna ibutang sa nahan kung ganahan mo palit ani nga mo change siya kay naamay mga lightning connector, USB-C. So i-keep lang nato in mind kung palit mo ligon nga kable, murag questionable nga magamit pa sa sunod technology kung mag-change na. Ikaduha, ang atong criteria about impact sa environment. Kaniligon, no? Mulas, pero mag-change niya ang technology, mag-change o port nga standard. So, di siya magamit. Ang imong buhaton, i-keep lang dyan imong phone. Nya, gamito nimo sa lain nga purpose. At least mulas. Muna lang na, no? Magpangitaan lang dyan paagi. Ligon siya, pero mag-change sa technology, dili ka kasiguro nga magamit pa ni mo sunod after 2 to 3 years. Ikatulong criteria, ma-recommend ba ni mo sa friend? Ma-recommend ni sa friend, nga ka ng mga heavy users. Naamoy na gamit ani nga i-charge sa camera. At the same time ba, kanong, labi na ng mga videographer na gustong magdaog power bank na at the same time nag-shoot sa camera. So gamit ni siya, gamit na lang itong taas-taas nga link para dili kay ka malambod. But in terms sa quality na nakuha niyo mo mabinat, nalukot, natagak, gihapak, maglangaw, so ligon yung gihapon. So para ni sa mga heavy users, labi na itong mga videographers na kinahanglan o i-charge ilang camera at the same time mag-shoot. So kana no, recommended sa mga heavy users, so lami na tong mga videographers. So kana lang sa wala pamantay tagline, just stay cool and be mindful. Thank you.